mi karon mga bay no, kalois Ginoo ang among tindahan, buhi pa buhi. So magtan-aw ta karon sa kadalanan. Ano ang amuha, wala ra bitaw ng lupat. Pero mga silingan nahurot gid ang atok. So sorry ta karon sa lapu-lapu. Oh my God, mga stocks na lang, urot lang ato po. Uy, ang barangay hall na to, urot sa tiya babaw. OMG. Mga atok diri, urot yun. Oh, mga stocks na nabilin, urot yun. Oh my God. Urot ang mga atok dito. Ato ang tanawan ang elementary school. Kasi naman yung regional office. So ang atong evacuation center, eskilahan ang lupat sa dangatok. Na ma-evacuate ganita kay aron safe di na hinuon. Kaya wala dulot hindi mo atok di kumayo ba. Relocation ba? Pero yung isa urot yun. Oh, first time gini na evacuate. Okay, dito sa oh, urot yun oh. Grabe ka kami sa hangin. Ano ka sa hangin? Pero bilib kayo kung dudong tukpok, berting hagok. Oo, tayo. Ah, urot yun ilang mga hindi na nagya ko yung nanood. Tagamisa. Ano niya ang pasaka dito? Oh my God. Grabe oh. Tukmok dito.
Kasi kako. Sa imit sa Cebuana, yung pamilya. Hasta ang putin. Sada puro nugget basura. Ikan sa mga kabalayan. Ay, gasolina. Hala, galing niyan ang gasolina. Hala, ginawa ka din ang price. Ito, ara. Ganyan ang price gasolina. Dadala lagi lang sila galon. Pwede di eh. Ang gasolina na, napilihan ng mga guys.
tibok nahurot. Wa lagi atok. Wala, hurot gyud sila. Ha? Wala pa, ang kuhan ba init sa litpan ko lapu-lapu. Kira na ito. Ay, hurot gyud diri oh. Ani oh, ano di kayo na dinani. Isa maunsa. Nah, basta ang terminal, hurot. Terminal, hurot yung atok. Ya. Meron. Oh, likon sa ning ano? terminal. GMC, likon gin GMC oh. Wag ginaon sa GMC. Ang atong terminal nabalik. Atok square, galing kasada. Nara, sa metro. Likon sa, mga tangtang ang upang tayo. Walay din mga boy. Kaya ang mga nagtinda dito sa tingin, hurot din tao. Oh, iya, ang kuan Imperial. Lupad sa ibabaw. Urot ibabaw oh. Hindi, bitsi dia buk lagi itu ni bitsi oh. Oh, may ako kayo na. Urot niya ang bagong gasulinan. Kumusta na? Patay, impas. Impas mo ako'y pagtukod. Hindi, arot, kadulong mo tamir kadyo. Ay, ginawa ko. May kaluyan at mga kahoy na dito na hawak na. Oh, wala tayo gatos panday. Kuhan galing magbayanihan sa paglingkod. Dito nagbayanihan sa nagsilid dito ganihan. Diri nang ninda prutas. Alak ka diri kay wa na gyud makian. Awa.